Hala, nagbitay na lagi si Doon lakwang umambi. Ang ante. Ang taon sa tingin ko kung babay. Nagyari po sa dito. Sa dito. Tangin mo pa iyo. Uy, Andrea, naalagi ka. Nunsa ka, uy, nasuko ka? Jack. So, day problema ni mo. Mati ka gunsa. Imong giilog akong crush. What? Iwo magod na ko giilog. Sure, man ni duol sa kuha. Hindi ako papaamigas imo Grabe, boy. Ayaw pag ingana ba? Friends baya ta. What? Ako ra ba tatong friend. Ganun na ingana man to siya. Uman ako giilog iyang crush. Kinabati sa akong dughan karon. Ikaw na lang po. Mauli na lang po, oy. Unsa ka? Wala na bisa akong friend. Ano naman? Iliya, gilag daw na ko iyang crush. Ay, kulam lami diha. Kaya nakaisala sa kuha. Ay, aha magagikan. Ang dali na akong nangitaan mo, ha? Nagtumang ko sa akong friend. Dayon, dugay kay ka. Pilak oras ka. Anong dugay man kay ka, ha? Dali, dili mo nalam si Tabi. Mama! Iwasan naman ninuan ko ni Mama. Tarungan ang luhod. Hindi mo tarungan ang luhod. Oh, diha ra ka, ha? Sa kaadlaw ka dira, ha? Ilaagan kay ka nga bata. Sa kaasar ka abot. Ha, kasabot ka? Wa kay kaon-kaon. Wala tanan, wala snack, wala tanan yun. Kaon, wala pamaho, panuod to panihapon. Ikaw halagan kay ka nga bata, ha? Na. Dili ra ka, ha? Kay mulakaw ko, ha? Lain kay si Mama. Siguro kong ludan niya. Iya pa kong hitiwasan. Wala ka na lang ko. Uy, grabe kay sila. Bad man sila. Naikahoy dito. Kuluwi, nagkilaka lagi to. Sindan sa na ko, babe. Sama nang buhaton niya, grabe. Nagikog na lang ko, may nagmahal sa ako, Tanan man sila, ilalang kong pamilya. Wala nagmahal sa ako, Wala gibisag isang tao nga nagmahal sa ako, Pag maghikog na lang ko. Nilakaw sa ako kay okay pa ba ng bahay? Karon ako na yung buhatin karon. Hindi na dyan na ako ni mukaya dito ko sa pinakataas Dito na si Louie nagbitay. Si Louie? Dito sa may puno. Nagbitay na usa siya dito. Ha? Nagikog? Ate, ano ito? Agay! Mapriso ka! Agay! Emergency. Pagdali! Karoon na ikuan! Sa ko yung mga anak, tanawaon, sinatuan na, dangatan sa kong anak.